Sa panahon nga lisod ug kupot, miabot siya nga walay kahadlok. Duterte hangalan na gitawag, nagserbisyo bisan kapoy ug bugat. Dili siya nagpili og sayon, gibyaan niya ang iyang kaginhawaan. Kisudlan niya ang kalibutan sa problema, para lang sa katohan nga iyang giatiman. Iyang gihatag ang iyang kagawasan, iyang gibiyaan ang kalinaw sa kinabuhi. Para lang sa katohan, para sa nasod, bisan og lisod, iyang gihalad. Pilitanan isabot kanya, na ay mga misubak o misaway, pero nagpadayon siya sa iyang talan. Tungod kay ang iyang tuyo, proteksyon sa tanan. Ang gahong dili tula, daghang pulong, daghang pagsulay. Apan niyang giatupang tanan, bisan pa og iyang kalinaw mawala. Iyang gihatag ang iyang kagawasan, dili lang trabaho kundi kinabuhi. Gisakripisyo ang iyang kaugalingon, alang sa katohan nga iyang gihigugma. Karong panahon sa pagpamalandong, atong hinumduman ang iyang halat. Dili perpekto apan tinud-anay ang iyang serbisyo para sa atong kahabsay. Ooh.